Yes, good morning. Good morning, Ma'am Ren. May buntag sa tanan. Yes, ma'am. Maunahon nako, ma'am, ang kining bahin sa online service desk, ma'am, nga himo no sa PhilHealth 11 dito sa Marilog District, ma'am. Unsa ni siya all about po? Okay, Yes po, I have a question regarding po my PhilHealth kasi po ilang taon na po kung hindi po Alright, ma'am. Sorry kayo, ma'am, no? Naalay ni sulod nga mga dili ngo nato. Alright, sige, ma'am Clea. Yes, ma'am, no? So, doon na say part niya sa pang regular ang marketing and promotional activities, no? Kung di nag-aadto, gahatod ta og mga serbisyo sa mga nagkadaiyang lugar o mga nagkadaiyang barangay. Ug apil lakip din ni Ma'am Ren kanya to ang mga basic na membership services, no, sa PhilHealth o ilahang mga concerns sa pagpamiyembro, sa pag-update sa ilang records, o pagpangutana no, sa ilang mga benepisyo, uban pa. Ma'am, aside sa barangay Malamba, Marilog, din gilusad ang online service desk, napabatay ubang mga barangay or napabatay laing schedule sa paglusad ni ana po? Okay, usually man good ma'am Renz, no, kanang per schedule ni siya o per invitation sa atuan, no? Kaya nag-participate ang PhilHealth sa mga kanang serbisyo caravan. Yes po. O adunay mga mang-invite ma'am no mo adto ang PhilHealth. Alright, sige po, Ma'am Clea. Thank you sa pagtubag. Bahin pod sa kining pangutana sa online service desk. Balhin ko, ma'am, na atay kauban speakers linyas, bisita nato karon no, nga taga Boston, Davao Oriental na ipangutana sa PhilHealth. At welcome si Ma'am Lynette. Kolas, Ma'am Lynette, this is Radyo Manrens. Ina-speakers linya si Ma'am Clea alang sa imong pangutana. Yes po. Go ahead, ma'am. Ma'am Lynette, mayong buntag. Yes, good morning. Yes, ma'am. Go ahead po. Na-speakers linya karon si Ma'am Clea po. Unsa to imong pangutana sa PhilHealth, ma'am? Yes, ma'am. I have a concern po. I have a queries po about my PhilHealth because I wasn't able to pay for almost 2 years na po because I'm so financially unstable. I just want to know how long can I not pay my PhilHealth? Okay. Sige, Ma'am Clea. Yes, ma'am, no. Sa imong case, ma'am, kailangan mag-good ta mo balik og pagbayad, no. Kailangan nato bayaran katong mga periods nga na-miss nato sugod 2019 na year, no, in November nga bulan. So, from that time, ma'am, November 2019 hangtod current period, tanaw na to mga na-miss nimo na period. And then, once mo balik sa pagbayad sa PhilHealth, i-compute na siya pila imuhang kailangan bayaran. So, we suggest bayaran gid nato or at least man lang, no, slowly or gradually, hinahinayan nato og bayad ang katong missed contributions nato. So, dili mawala, ma'am, no, ato ang PhilHealth membership, naagya po na siya sa atong record. And in terms naman sa benefits availment, no, kay mo ni pinaka-importante, if you can still avail of your benefits, no, even if do na kay miss contribution. So, ang subag nato ana, ma'am, yes, no, by virtue of immediate eligibility or automatic entitlement, maski aduna tay mga na-miss na periods, we are still eligible or qualified gihapon sa gyud mo avail or mo gamit sa tuang benepisyo sa PhilHealth. Kato lang gyud, it does not mean no nga di na ta magbayad sa tuang contribution. All right, Ma'am Lynette. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Natubag ba ang imong pangutana po? Yes po. Okay. Any questions, ma'am, sa PhilHealth? Ka, Ma'am Clea po? Ma'am, another question po. May interest po ba yung mga taon po hindi po ako napagbayad? May interest po ba 'yon? Okay, nindot niya. That's a good question, ma'am, no? Kay sa tuang balaod, actually no 2019 nakabutang gyud na dapat adunay imposition na ipatuman nga interest for our self-employed kani or mga self-paying members kung wala man mo nakabayad. But currently, ma'am, sa pagkakaroon, no, wala pa gyud nato ginapatuman. So, wala pa ta naga-implement aning interest. So, kung bayaran man nimo tong missed contributions as is to siya, pilay bayron during that time, wala pa kay bayaran na interest. All right, Yep. sige. Ayan. Ma'am Lynette, thank you kaayo sa imuhang mga pangutana. I hope natubag ra sa PhilHealth 11 ang imuhang mga queries po.
Yes, ma'am. Thank you. Yes po. Maayong buntag, Ma'am Lynette Latiban Colas from Boston, Davao Oriental. Salamat po, Ma'am Clea, sa pagtubag sa pangutana ni Ma'am Lynette. Na po'y pangutana din si Esmeralda Macal of Pampanga, Davao City. Kay nangutana siya, ma'am, bahin sa renewal of PhilHealth. Senior naman gud daw siya. Kailangan ba daw i-renew ang iyahang PhilHealth? O unsaon daw pag-process or unsay angay buhaton ani Ma'am Clea? Okay, ma'am, no? So, ato ang mga senior citizens, ma'am, covered na ni sila, no? Sa ato ang PhilHealth, pinaagi sa katong mandatory coverage for senior citizens or RA 10645. So, kani, ma'am, ang gobyerno na magbayad silang contribution, no? Once updated na ilang records, ma'am, Renz, no, nga senior na sila sa PhilHealth, no need na ta mag-renew. No, ang buhaton na lang gid nato kung dili pa updated atong record, kana kailangan kita magpa-update, kung naman tayo usabon or i-change, no, sa tuang mga details or idugang sa mga information, pwede na nato siya i-update sa PhilHealth. Alright. Thank you, Ma'am ni Ana. And the last question before your announcement, gikan kang Diana Rubio of Tugil, Davao City. Pwede ba daw, ma'am, magbayad sa online? Unya, wa pa mo daw siya kahulog sa iyahang first payment sa PhilHealth. Yung mangutana po daw siya kung pila daw ang bayaran sa self-employed, Ma'am Clea. Okay, ang online payment nato, Ma'am Ren, pwede na siya, no? Pinaagi sa member portal na makita sa website sa PhilHealth. So, kailangan siya mo login dito, Ma'am Ren, no? Kay na ay feature atong website ang makabayad na ta sa tuang premium contribution. Dito po makita po pila to ang bayro nun, no? Kay mo generate mo na dito og statement of premium account. Makabutang dito ang total contribution na bayaran nato. So, i-check na niya, Ma'am Renz, i-explore na niya. But kailangan gid kabalo siya sa iyang PhilHealth number, syempre, no? Ug dito na niya i-ato sa ato ang website. Ayan. Mga katong pangutana, Ma'am Clea, sa PhilHealth, basindunan mo yung mga announcement sa iyong opisina. Go ahead po. Okay, yes, Ma'am Renz, no? So, nasa tanan, magpasalamat na po ko, no? Sa ato ang higayon karong buntaga. And sa tanan naminaw, mga nagpadala sa ilahang mga pangutana, syempre. Ug sa PhilHealth, atong announcement lang yun, no? Ang kaning ato ang yung ginapakusgan gyapon, no? Nga kampanya for konsulta package. So, ginauhag nato tanan miyembro nga magpa-register na sa konsulta provider of their choice, no? Para ma-avail nato ning ato ang konsulta benefit sa PhilHealth. Pwede nato ni coordinate mismo sa mga opisina. And of course, ma'am, no, ang pagbayad sa ato ang premium contribution, di na to pagkalimtan. 400 pesos per month ang ato ang minimum. Ayan. Thank you kaayo, Ma'am Clea, for your time and happy weekend, ma'am. Unya, maguna-una ko, advance Merry Christmas po. Yes, ma'am. Kay months na gid ka Yes na po. pagpasyang panahon. So, yes, advance Merry Christmas po sa tanan. Thank you, ma'am, and God bless po. Ato nakauban mga higala si Ma'am Clea Guevara of PhilHealth 11.